kinis usa ka driver sa taxi nga magtago lang sa ngan nga gwapo ra ba kay ganay Marco. Una sa tanan, may pagsaulog sa kalagkalag na tuntanan, adlaw sa mga santos nga tuwa na sa langit. Mga anghel kong magbalantay, santos kong sangay. Kining nahitabo ka na ako, mga kasinatian ni sa akong pag-drive og taxi. Mga pagitabo nga di gina ko makalimtan, nga gani og makainomdom ko sa hitabo, murag musiga ako nga mata. Nagdoong na ni adto ang adlaw sa mga minatay. Litaw pa noon ko, pero mangguwang na. Sa diyang nangandam na ko sa akong pag-drive sa akong taxi. Taxi driver, basta driver, ay sweet lover. Taxi driver, pagpili asa ka sa taxi ba o sa driver. Hoy, Marco, Oh, ay, asa naman ka? masayron ko na para makuha rin akong boundary. Mula ka usag ko ha. Asam na ka na Ay, nahibaw ka bitaw nga hapit ang adlaw sa minatay. Madto ka sementeryo. Manghawan ko sa lubong tatay nimo. Unsa tinamatya to kung tatay na, ang tatay natukhang, tuwar natukhang. Oy, Pero napusilan nga, gigapos ang kamot, gibinaklid, unya, gibaatan ng baba. maugid na. Pero, ay nalalagyan dumapaw eh. Dugay naman itong hitabo Sige na, buwag lang ta. Lakat nga to sa dalan mo, ako sab sa dalan ko. Kanta Magbuwag lang maron. ta, hangtod karon. Kantaron, oy. Ato na ko na Yun na. Usa man mo pauli ka sa panihapon. Ay, 24 oras ko na Alam ko pabutas pa ni hapon. Nahalaan na. Daghan na barong pasahero. Maog yun kay, nagkakairo magparte, Halloween party. Unsa man ang Halloween party na? Ay, mag-costume na sila og naong sa mga kalagnay. Na white lady, na kalabira, na santilmo. Sa mong pagkostyuman ang santil mo. Ha? Nga wa man ay naong. Kayo ra man ang naglutaw. Ala, ilan na ang problema na Di na ato. Kahanggaws naong nimo. Lakaw na oy. Aloha, nay. Sayo nara. Musyagin ka, murag buang, yaw-yaw ka. Di na lang una ko standby sa may motel. Nagkanagayarong check out. Gikas derby ba? Higda-higda lang una ko din lingkuranan. Inahan nga nagdagbata. Asa ka to siya? Uy, unsa ka na? Usa ka babae nga. Usa ka babae nga gibiras laki. Milugnot ang babae. Murag dili mo sugot. Dad unti nga na siya suot sa motel. Milugnot yun ang babae. Gipuko sa laki. Gibira. Huwag gusto ang babae. Yun na, tabangan ako ang babae. Tadi na nung sama ka. Ida sa nimoy. Nagsabot mo yan, ha? Uy, iko ha mananap. Nagsabot at ang manita din eh. Sa nagsabot, matod mo mga on data. Karon dadon ko nimo sud, desusud ha. Daghanang sulti ko eh. Sabad, lagi ko. Gusto na sa ka. Dili ko. Gipalagot ko nimo tingaling na. O sige, sige na pati ko. Adi ay, pues gusto ka? Ha? Gusto ka mo? Sus mo na yung... Oy! Kinsa ka? Babae na! Boy, ako kamot, imo ni kuptan! Babae na gusto naman dapatan, ha? Wakay labot! Nigugma ko ni. Sino kong ma? Ha? Sige, hindi ko magutaon. Pataka ka lang tabi diya, da. Ayaw pumugos, brad. Huwag gusto naman babae. Uy, ini ako kamot lain kayo murag di ko kaliyok! Say, buyan. Buyan lang ako, basta bulakaw ka. Tingalig, ha? Paksit ng pintal mo, ha? Purbida sa dimo, yate sa dinon. Kinsa ka ba, ha? Driver ka lang sa taxi, di ba? Nga driver? Andam na kong butahan ang akong kinabuhi. Basta doon ay mga pagkitabang. Kasi ang mga igtabang, tabangan ako. Ako mo na. Wala. Lakaw lang, brad. Para di mausap ang birthday, lakaw na lang. Hoy! Venus, hoy! Lakaw na ha, hangul. Mag-abot rin yapot ang dahan, Venus. Sibat ako na be. Lakaw na lang, Choy. Kita ka kung saan yung gidaas, niyas kong kamot, ha? Kailan ka kung saan, Uy, pitsi korno niliyon kilat. Gusto ka? Ibagnos ko na sa mong naong, ha? Gusto ka? Peh! Magkita rin yapot ang Venus. Peh! Dagan tulibyo, dagan! Daga Solomon, out to review. Ha? Okay ka na? Safe ka na? Okay ka na, ma'am? Salamat ha. Okay ka na, Venus? Nakailag ka lagi na ako. Mo man ay gisampit atong tao ni mo, Venus.
Oh, ikaw? Marco ko driver's taxi. Nakita ko nga murag gipugos ka na itong tawhana. Butak ka kay naong. Pugsong yung pagpasod sa motel. Mao bitaw. Pangaon na magayang imbitasyon ako. Unya, makalagot ka ayo. Luwas ka na. Asa marok ka? Pauli na ko. Yato talang ka. Wabang ko ipsero. Ay na lang, Marco. Libre, way pliti. Basta sexy. Salamat ha, Marco. Okay, nara kong taxi. Dahil na. Salamat. Ato na ta? Bahala ka. Manoroyo na ta. Sumakot ni mo. Nakautang ba akong utang kabubuton ni mo. Imong giluwas ang akong kinabuhi sa kakuyaw. Pwes, ako'y bahala ha. O lagi, ikaw ang boss ko. Okay, let's go. Marco, unsa man ni? Misuot man na kita din sa motel. Okay raman ka ka. Okay raman. Oo, sige. Bahala ka. Nakautang ko ni mo kabubuton. Bahala ka, Marco. Kinig. Grasya hatod ba? Yes! Unsa na orasa, Marco? Kadlaw na. Mao ba? Ito talaga sa inyo. Ikaw ang bahala. Pero sa tamamalik din eh. Naaragid ni mo ang tanan. Satisfied ka ba? Mulang, mura ka magbaboy. Unsay baboy? Kusog kay muungad. Amaw. Yun na, Venus. Unsa magiging imong gusto sa usa ka lalaki? Pinoy o foreigner? Pinoy good, uy. Anong gusto ka mag-Pinoy? Kay butdan ta sa tiyay. Istang mawag. Dinhilang ko, Marco. Okay. Naya ba din ang inyo, Ven? Sa unahan pa, kuan sudlunon og gamay. Yun na. Di ba, minteryo mo ng sodahan, no? Oh, sementeryo na. Mo bitaw. Sige, Marco, ha? Bye. Unya, ganun sa ta magkita. Agad-agad lang ko nimo. Bye, Marco. Bye, Venus. Uy, unsa maron? Uwang sa ero. Well, Kaadlaw namang good. minteryo mo ko ng nasunahan, minteryo man gud. Maugyod, Marco. Sige, bye. Bye. Kakuyaw, nilibawat balhibo na ko. Uy, hay na tos Venus. Ito naman di eh. Kung kabantay da nga, nanaog. Venus. Venus, make my dreams come true. Natagbaw dyan ko kang Venus, yes! Marco. Hoy, Marco, bango na, oy. Anay, ikaw di ay? Unsa man, dili ka ba mamasahero? Day off rin ako na day off na ko. Mula kauna ko, ha? Samdi ka na eh. Ato ka sementeryo. Kalimot kong adlaw man daros minatay. Ako kung na, ikaw rin nalimot. Oh, madagkot ko sa lubong sa imong Mo ba na tatay. eh? Mo sa kadto sa misteryo na eh? Mudagkot ko sa lubong sa imong tatay. Karol kong gabi mo atos misteryo na eh. May kailangan tao. Nahala, puli-puli lang ta. Mm. Adto na ko, ha? Maadto pa ko sa simbahan. Magpamisa ko. Makikita pa kong Monsignor Ruben Labajo. Okay na eh. Happy kalag-kalag. Palabay lang ako sa oras din sa tindahan ni Balulho. Naminom lang una ko. Unsa may imo, Marco? T-shirt? Marco T-shirt. Beer lang. Di ka pa sustansya? Ni Aman. Unsam na? Kuan, tagkakanit lang to, papi. Ay, nakainom na ko na eh. Okay, mga bata! Hala, pagpundok na mo, kay durang ko'y asoy kaninyo! Uy, iyon na, nakakita naman ko ano niyang tawhana. Ay, bago na nabuang, Marco. Ay, silak to'y... Niyatong unang panahon! Nabuang. Atunay ang tanga usaray mata! Ay, Ya. gibiluangan mo na sa mga kate ng lugos pa na siya. Gipangag. Maug na siya, maurag yun. Oo, nakailan ka anang tawhana. Mura na kay mamat ko na niya. Buang din na tawhana. Oo, murag ibaslan na sa mga kan. Oh! Hala! Panghapla
ang number one! Mao ginatawa na. Wa jud ko masayop. Kwanto kining nga nabuang to na siya bayot? Gitiawan lang gini sa mga kag. Unsa? Marco, hoy. No, nanari ka na Oo, oy. Ay, sus, kuyawan ko ay dagkan kay hubog. Dak pa mga maghubog-hubog na iso sa sementeryo. Oh, nakalusot gapon ang bino. Nga magkalusot man ay? Oh, unsaon nga ang bino isur basbasyos mineral water de lusot gapon. Mo ba? Oo, oy. Nagtuo gani kung usa to kapatay nga nagkuan, nagubo. Nga wa malubong. Nga, unsam na yun Hubog di ay. Naghipos mga tanod. Gipusil na Pusil ba, oy? Gisod sa bakanteng nitso. Ah. Wa may sod ang nitso dito. Nagisod tong hubog. Wasan to ron. Sige, ako sa mo ito na Dagkot unya nga to ha. Oo, Ito nay. sa dakong cross. Mudagkon ko kuros para sa mga kalag nga nakalimta na. Kisamang mga kaga. Kag ni Rizal, Bonifacio, Ginaldo, Pulapo, sa kag ni Dagohoy. Ug ayaw sa kalimte. Unsa man ay? Ang kag ni Diego Salvador. Naghana mga tao Hangtod pag giniugma. Kiniuban, magbuntag sige ni. Anhin mo uban mga tog material. Ito lang kuros kay makitaan niya kong tiguang ni tingalit iugbok niya ko. Mudagkot lang ako na kong napo kakandila din is kuros. Daan ni tanan sa mga kalags purgatorio. Uy. Manakog dagkot. Dagkot ka, Brad, para sa kakinsang kalag, Brad. Para sa kong kag. Dagkot lang ko daan. Nganong mga buhi pa man ka? Ay, kuyawan ko sa kong asawa. Nga naman. Sige lang mig-away. Ang dagkot lang kong daan sa kong kag. Kay siguro di ko nga mamatay ko. Di mo tumudagkot niya sa kong kag. Dagkot lang ko daan. Loo sa di mo, no? Pangajian sa nakudaan ako kag. Uy, kalo sa tao ni mo. Kini, mudagkot na ko kay ato ko sa lubong tatay. Tay, sorry kaya, karon pa dyan ko kadalaw ni Muda. Sorry dyan kay tay. Yun na, unsa nang ay usa ka lubong, na usa ka tiguang nga, sige pamukpok sa dugan, murag nagpamintis kalagot. Malusto yung ka! Malusto yung ka! Magbayad siya! Magbayad siya! Ano siya, kung sabi ng kamatayon siyang anak, namukpok ba ng tiguang sa dugan? Kinibay mo! Yun na, magsusi ko. Oo, anak. Magbayad yung tao nga mo'y nakaingon sa imong kapatayon. Magbayad siya, anak. Nong. Ikaw di ay. Sorry lang dong ha. Sorry lang dong. Imo na yung anak ang namatay, Nong? Akong anak ni. Babae ni. Gidap. Unsan din namatyan ano niya, Nong? Grabe. Sakit ka kamatayon. Nga nung rin, Nong? Gilugos. Pagkahuman, ipatay. Unsa? Unya nung nadakpan ang tao nga naglugos yung anak. Wa pag yun. Kaya makitaan ko lang ito hanap. Pagpina. Tagun-taguron ko gini siya. Makita niya. Gilugos o gipatay? Grabe. Mao na diya nitabo dong. Ilugos akong anak. Gipatay pag yun. Ako si Laktoy Basiloy, ang hari sa kalasangan! Kaya! Mao nang tawhana, naglugos akong anak. Laktoy. Usan siya kabuang. Yun na, karang tawanan nga nabuang. Gusto na kay numrom na ko. Mo man na siya ang buot bulugos kang Binos nga buot nga dados motel. Kitsa dong? Kitsa ba yan Si Binos, Nong. Venus? Oh. Mao kini ang ako anak. Si Venus kini. Unsa? Gilugos akong anak. Ipatay niya na tawhana kana. Usa na din siya kabuang. Nabuang naglugos sa akong anak. Tinuod ka ba, Nong? Binos? Nakaila ka ba sa akong anak, Nong? Nakaila. Nakaila ko niya. Ang iyang retrato Nong. Na siyang ditso. Mao ka na siya, Nong.
No. Sige, siya si Venus. Sige na mabay nga. Oh, dili. Og katong tao nga nabuang. Oh. Mao na naglugos og nagpatay sa akong anak. Bakit sa tawana? Nung kananabuang nga kung ikainkwentro sa diyang pukso na pagdaang babae sa motel. Unsa? O, patay na diyan babae nga kung nadasod sa motel. Kung saan na di ka patay? Unsa? Unsa maganinitabo na ko? Usa ba lang kini ka hallucination na lamat pala ni. Usa ba di ka lamat? Gano man day dong, ha? Gano? Nung nakaturod siya ko kung sa kapatay. Unsa? Dili, tinaw, dili. Usa kapatay. Ah! Dili! Ah! Mao ni ako nakuyawan karon, gitugkan akong nervyos. Mukalit lang kong kurog, kulisyo. Dili ka kumahisama kang laktoy nga naglugos kang Venus nga nabuang, naliso ang pangisip. Kuyawan himong ko ani oy. Di unsa man ko may pasultihon, Marco. Atong sender si Juan, Chatong. Marco? Marco, Mm. nga nakaturjak og patay mo. Gani si Marco driver ni sa taxi. Oo niya doon ay babae nga gilugos nga dados motel tabangan niya. Ayan kulata niya ang katong laki karon ang babae iyang gida ko sa motel sugot blasad. Oh, yan kay pasalamat ba. Karon dito sa sementeryo pag adlaw minatay dito'y kuan kanang taong nabuang. Ang yan katong nabuang mo sa mo ni galugos to babae sa motel kung giluwas. Nya karon dito tiguang nga si pamupok dughan nga magbayad ang tao nga nakaingos ng kamatayon gilugo sa ditong babae pagtanaw niya mo to babae di ay ngayang gitabangan. Nya tiguang na. Ha? Dili ang tiguang ba amahan? Ang amahan Oo. nakita. Ang anak kadto, ang Oh, katuyang. dito sa kuan lubong siyang anak. Nagpakita di ay. Oh, nga sige ko pamukpok nga magbayad ang lugos nimo. Yan buang ni abot kasi so mo nang mo nang tawhan ang lugos ko anak na buang. Nya karon sa na mo na yung kuan sa Venus. So, mo nang buhihan ng akong giluwas. Murag sa unsa man tara lamat ba lang kani, no? Okay nandaan sa motel, di na sa katog hinoon. Nadato niya sa motel. Oh, Oh, nada nagani kay ah. nagpasalamat man. Ang ako ato ba no kato Oh. hasta tong isina nga dunay naglugos nga buang lamat sa gihapon tingali to. Kay namatay naman oh. Sa mga hallucination. Oh. Murag gilamat sa tanan. Usa ka nitsuban Ngano? ng liki matag kilid ug dapit sa may sampot sa nitso. Karaan na. Bag-o pa. Bago pa. Oh, Ngano man? nangayo na ko og suggestion ng amahan sa nitso sa iyang anak nga ng liki. Nga. O kung mahimo, ibiligya ko na iyang ATM, kaya aron taon ko na Paran. ma-repair. O, bago pa man, wa pa may tuig. Ngayon day. Ano man? Ang gigamit mo kukunuban sa nitso kay mga lipak raman, di man kabilya. Oo, naana eh. Oo. Kanang mga koral uban mga kuan, mga lipak may gamiton. Oo, ikaw Mga tumpag. Ano man yan, nitso ko na lubong yung ano, mga lipak raman gigamit sa gamay ramang kabilya ang gihatag sa nagtabang na mo. Mao. Iko, unsa? May nun to, makagawas ang minatay. Lipak ra. Nagliti ko nung kilid in taon. Ay, time sa. Maputol ta, mudritso ko ni, unsay nga, isa to nga na niyang sinderban. Marco. Marco, kanang na ang maayo ang imong gibuhat kay nakaluwas ka og tao. Apan sa laing bahin, doon na kay dili maayo. Ngano man, may pagkasirok sa ka nga, ngano man nadaday ka sa hotel sa mong babae nga mao pa na imong pagkaila. Tanawa karon nga kagman di ay to. Sirok sa kakaayo. Imo sa gipahimod sa ng kaayo sa babae. Oy, Correct ka. why siguro gisukod ka lang sa kahigayunan ug unsa ka kasirok og babae? Ang imong tabang adto no Marco, nahugugwa. Kayo mo magipahimod Bitaw? sa. Nya karon gigawaan di ay murag silbi. Ganahan mo sa Gaba. kagati, Pres. Ganahan sa kag. Oh, yung kag sa balik dyan. Yaw mo na pres pag uli nila ihatod sa kaw ihatod ka mo na among bahay. So ngano na kuwang mo mga ero sa ay nating kuan. Ya na sa babae. May gani wa magpahatod sa sementeryo. Di bayo man sa My gihatag, God. oh. Wala sa Pero ako katinga. atong kagal, lipay ito siya ay, tagsar kay ka matuljak. Bawti kag mablos. Uy, malay ba to istorya? Malay ba to istorya ban gulyat? Oh. Tinuod lang sa una ka na diya sa manipis ban ug naa ko na mahug nga basa unang panahon. Oh. Dali-dalion sa mga tao kay init-init pa.
Saan man? Panguano ng mga kanang matay Ah. sa hiro mga babae? Ay, makawaton na lang mga lakwa, mga Mga alas, mga kwarta. rilo. Pangjarjiron ko Di, na. tingali, yun na sa ubang tingali, ana. Kanang, Wala, yung sa di pa. taon, yung di iro bata. Ay, naamagani ko no sa mga mag-imbalmer. Oh, kana mga imbalmer. Katupa nga. Pero daay mga imbalmer nga mapili nga Oh, Diyos. labi na mga mistisa. Oo. Nya puti kayo. Kalain. Kana mabanggaan sa motor. Doon yung balwa, may istorya gyud siya. Kalain, di ka matagap sa bangko. Naagid na, Ano na. naman eh. Hay klabi sa ato sa mananap. Oh, tus kabaw. Katong itungtong ang gibrahang kabayo. Oh, be, kato mo bati bastos kayo atanan bati man gyapon ta kanang manghilabot kag mga minatay. Huwag ko nakatingo. Ngano man. Bitaw dili maayo gid ay. Hindi na, sa ako ang leksyon ani is, nakarender ka og health, nakarender ka og kanang, nakatag ka og Sa ato tabang. ba, lain ang makabiratang mananap Ate Pres? Lain oy. Santo Yoyo, hitibalin. Unyara na, ang ako mapadayon ta nga, nagkathatag tinuod kag tabang, pero imo masal kong gipahimugsan. Bitaw, tinuod Oo, na. Mahog siya og patas. Nainumdum ko sa drama din sa una ban. Oh. Oo, nga sa intro. Nga Ano? pag-ingon nga, Huwag kay gabaws, gihimo to kang tao. Niningon sa dagkuan babae, patas ta. Kasi dani hatag ka og tabang nako, ni patong ka sa kong lawas. Ah. Anak, no? Muna di jud ko magpapatong. Ay. Oh. Mo din sukli Magpapato sa nga hok. magbarog ka raman. Hala. Sige. Kay kuan pamisa lang kuan, Marco, no? Kay kinintanan murag gilamat lang ka unsa ni mga tabua. Murag mga kuan is mga kag mo gihasol ka na sa kalag. Nya salamat kay Marcos mo padangat ng tulunon. Kung ako ang